Kamusta mga bata? Aniya na pud ko ang inyong ate Fernita ug nakoy nindot nga sugilanon para kaninyo nga giuluhan mga langgam nga nagluwas. Ang atong teksto karon makita sa Filipos kapitulo 4 bersikulo 19 nga nagaingon, ang akong Dios motubag sa tanan nimong mga panginahanglan. Ang mensahe alang sa istorya karon mao, ang Dios nahigugma kanato ug naghatag kanato sa tanan nga atong gikinahanglan. Kung gigutom ka, kinsay nagpakaon kanimo? Imong mama? Imong papa? Basin lola or lolo? Bueno, gipakaon sa Dios si Elias sa isa ka pinasahi nga paagi. Kaniadto si Haring Ahab nga hari sa mga piniling katawan sa Dios nagsimba sa mga idolo. Gitan-aw sa Dios si Haring Ahab nga miduko siyang ulo at tubangan sa idolo nga si Baal. Tagai kami og daghang ulan o Baal. Si Haring Ahab nagampo sa Dios. Hatagi kami og ulan aron motubo ang among pagkaon sa kaumahan ug daghan kamig makaon. Si Haring Ahab nagampo sa idolo nga si Baal kada adlaw. Gani, nagtukol pa siyag templo alang sa idolo nga si Baal aron ang tanan makasimba usab kaniya. Daghang mga tawo ang mibuhat. May nabilin pa ba nga wala nagasimba kay Baal? Aduna ba'y nahibilin nga nahigugma gayud sa tinod na Dios? Aduna ba'y usa nga magamit sa Dios sa pagsulti sa iyang piniling katawhan nga mubalik aron sa pagsimba sa matuod nga Dios? Oo, aduna pa, ug ang iyang ngalan mao si Elias. Busa, nakigsulti ang Dios kang Elias. Gihatagan sa Dios si Elias ug mahinungdanon kaayong mensahe alang kang Haring Ahab. Si Elias midali paglakaw ngadto sa palasyo ni Haring Ahab. Si Elias misulti sa makusog. Ang akong Dios, ang Dios sa Israel nag-ingon, walay ulan sa mosunod nga pipila ka tuig kun dili sumala sa akong pulong. Ang imong idolo nga si Baal dili gayud makahatag kanimo og ulan. Si Haring Ahab dili makatuo sayang nadunggan. Ang iyang baba nakangangas sa katingala. Sa wala pa makahuna-huna si Haring Ahab sa bisan unsa nga isulti, si Elias midali sa paggawas sa palasyo. Asa ko moadto karon? Naghuna-huna si Elias nga masuko pag-ayo si Haring Ahab. Ug ang pulong sa Dios midangat kaniya nga nagaingon, pahawa ka dinhi ug lumiso ka padulong sa silangan ug magtago ka sa sapa sa Kereth. Ang Dios nahibalo nga si Haring Ahab musulay sa pagpatay kang Elias. Ug ikaw magainom gikan sa sapa, ang Dios nagkanayon. Ug gisugo ko ang mga langgam nga uwak sa pagpakaon kanimo didto. Midalikyat si Elias ngadto sa sapa sa Kereth. Milingkod siya ug naghuna-huna sa tanan nga bag-o lang nahitabo. Sa dihangang adlaw nagsugod sa pagsalop luyo sa kabukiran, si Elias nakadungog sa mga langgam nga nanagsinggit. Ka! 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 Nakaplagan niya ang mga langgam nga uwak na nagdala kaniya sa tinapay ug naghulog niini sa bato duol kang Elias, dayon sila milupad. Si Elias nagtan-aw sa mga langgam nga nawala. Katingalahan gayud siya naghuna-huna. Sa diha nga ang Dios miingon nga siya magpadalas sa mga uwak aron sa pag-atiman kanako, siya tinud-anay gayud sa iyang mga pulong. Giduko ni Elias ang iyang ulo ug nagpasalamat sa Dios. Milingkod siya sa bato ug gipunit ang iyang panihapon aron kaunon unya mitan-aw siya sa langit sa direksyon kun diin nang lupad ang mga uwak. Gituman sa Dios ang iyang saad. Mga bata, ang Dios kanunay ug tinud-anay nga magatuman sa iyang mga saad.